Good morning. Today is Sunday. Adi atas sa Canigao Island karon kung diin atong ipadayon ang pagtabang or pag sa ato ang isla, ang Canigao, ang paraiso sa lungsod sa Mata. Okay, manglimpyo ta guys para paunay mga bisita guys. Limpyo ang atong area. Madunay pinaka kuan na tong bisik nga pagabuhaton nga mukuan tag mga matimantag mga bisita or mga turista nga moari sa tong isla, ang paraiso sa lungsod sa Matag. Okay, September 11 niya kuan guys kanang manghilo ta guys. Today is Sunday. Katong ganahan musimba. Musimba gyud ta every Sunday para lahi raman og na joy Ginoo guys nga mo guide na to. Okay. Guys. Okay. Ako manghinaot nga daghan pang musuroy sa isla sa Canigao Island. Katong ganahan mo agtampisaw sa dagat dire. Welcome mo tanan. Samtang Domingo maglingaw-lingaw ta, magligo-ligo para relax niya. Tomorrow na pod mabalik na po rin trabaho guys. Okay. Happy Sunday o God bless sa mga turista nga moari diri sa Canigao Island, ang paraiso sa lungsod.